Children of God, mga anak sa Diyos, greetings, gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, Hindi Service sa Indore, India. Sa unang mga siglo sa simbahan, daghang Kristiyano sa Roma, naglubong sa ilang mga minahal sa kinabuhi sa gitawag nga catacombs, nga kini siya nahimutang sa ilawom sa yuta. Kini taas og hugot nga tunnel, sipkipot nga tunnel nga adunay daghang mga lubnganan sa kilid. Kini gihimo dili lamang aron pagtago panahon sa paglutos, kundi aron adunay balaang dapit sa paghinumdom sa mga nangamatay. Ang mga unang Kristiyanos dili sama sa mga Romans nga nagtuo nga ang kamatayon mauna ang katapusan sa tanan. Nagtuo ang mga unang Kristiyanos nga si Jesus nabanhaw gikan sa kamatayon ug nga ang iyang mga sumusunod mabanhaw usab, pagabanhawon usab. Mao nga kasagaran ilang isulat sa mga lubnganan ang mga pulong sa paglaom ug kalinaw. Adunay mga simbolo sama sa isda, sama sa maayong magbalantay ug ang angkla nga nagrepresentar sa ilang pagtuo. Kanunay usab silang magampo alang sa mga nangamatay ug magsaulog sa Eucharistia sulod sa mga lubnganan sa mga martyrs. Ang ilang funeral tradition puno sa kasubo tungod sa kamatayon sa ilang mga minahal sa kinabuhi, apan puno usab sa paglaom tungod sa promise, tungod sa saad sa pagkabanhaw. Ang mga catacombs dito sa Roma nagpamatuod nga sukad pa sa sinugdanan sa mga Kristiyanos, nagtuo na sa kinabuhing dayon sila ug usab sa pagkabanhaw sa lawas. Kini usab ang sentro sa atong ebanghelyo karong adlaw. Ang mga Saduceo miduol kang Hesus ug nangutana mahitungod sa pagkabanhaw. Wala sila mutuo sa pagkabanhaw sa mga patay. Mao nga gusto nila nga pakaulawan jud si Hesus pinaagi sa pagbato og usa ka complicated kay nga pangutana mahitungod sa usa ka babae nga nakapangasawa og 7 ka magsuon. Apan gipakita ni Jesus nga sayop ang ilang pagsabot sa gahom sa Dios ug sa balaang kasulatan. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang atong Dios mao ang Dios sa mga buhi ug dili sa mga patay. Ang mga Saduceo nagtuo nga walay pagkabanhaw ug walay kinabuhing dayon. Mao nga ilang gisulayan si Jesus pinaagi sa usa ka pangutana nga ilang gihuna-huna nga wala na jud nitubag. Apan gipakita ni Jesus nga ang ilang sayop dili lamang sa ilang logic kundi sa ilang pagsabot sa gahom sa Dios. Ang Dios makahimo sa mga butang nga labaw pa sa atong imagination ug limitado nga pagsabot. He is not the God of the dead but of the living. Mark 12:27. Sa binisaya nga hubad, siya dili Diyos sa mga patay, kundi Diyos sa mga buhi. Kay alang kang Hesus, si Abraham, si Isaac ug Jacob, buhi gihapon diha sa presensya sa Diyos. Kini usa ka dakong pahimangno nga ang kamatayon dili makaputol sa relasyon sa Diyos ug sa iyang katawhan. Ug kini usab mao ang pundasyon sa atong paglaom isip mga magtutuo. Daghang tao karon ang nahadlok sa kamatayon tungod kay ilang gihuna-huna nga mao na jud ni ang katapusan sa tanan, impas na jud tanan. Ang uban nahadlok tungod kay usab sa tawhanong rason nga pagkawala sa ilang minahal. Ang uban usab nahadlok tungod sa walay kasiguruhan kung unsa jud ang umaabot. Ang pagtuo sa pagkabanhaw dili pag-ikyas gikan sa realidad sa kamatayon. Hinuon kini mao ang pagsalig nga ang gugma sa Dios mas kusog, mas dako pa kaysa kamatayon. Ug kini nga paglaom makatabang kanato sa pag-atubang sa mga kasakit ug pagkawala sa kinabuhi. Ang mga unang Kristiyanos nakasabot pag-ayo nini nga kamatuoran. Bisan giluto sila o gipamatay sa mga emperors, wala sila mawad-i og paglaom. Nasayod sila nga ang ilang kinabuhi dili matapos sa lubnganan.
Mao nga ang mga martyrs malipayon nga ni atubang sa kamatayon tungod kay ilang gitan-aw ang saad sa kinabuhing dayon. Ang atong Dios mao ang Dios sa mga buhi ug dili sa mga patay. Ikaduhang punto, ang kinabuhing dayon lahi sa kinabuhi nga atong nailhan karon. Ang mga Saduseo naghuna-huna nga ang pagkabanhaw daw murag pagpadayon lang sa ordinaryo nga kinabuhi diri sa kalibutan. Mao nga ilang gipangutana si Jesus kung kang kinsa mahimong asawa ang babae sa pagkabanhaw nga salan ba na minyo man taon sa kapito sa magsuon. Apan gitubag sila ni Jesus nga sa pagkabanhaw ang mga tao dili na magminyo ug dili na magpamana. Ang kinabuhing dayon usa ka bag-ong matang sa kinabuhi diin ang Dios mahimong sentro sa tanan. Kini nagpakita nga ang langit dili lang pagpadayon sa atong kasamtangan nga kahintang, kini usa ka bag-ong kinabuhi nga puno sa hingpit nga kalipay ug presensya sa Dios. Usahay lisod nato masabtan ang langit tungod kay atong gihuna-huna kini gamit ang atong mga kasinatian dinhi sa kalibutan. Apan ang Dios nag-andam og butang nga mas labaw pa sa atong mahuna-huna. Ang kalipay sa langit dili masukod pinaagi sa mga material nga mga butang. Kini mao ang hingpit nga pakig-uban sa Dios ug sa tanang balaan. Ang langit dili usa ka damgo lamang. Kini mao ang destination nga giandam sa Dios alang sa iyang katawhan ug kini ang hinungdan nganong ang pagtuo naghatag og kahulugan sa atong mga sakripisyo dinhis kalibutan. Ang kalibutan kanunay mag-awhag nato nga pangitaon ang kalipay sa material nga mga butang. Apan ang ebanghelyo nagpahinumdom nga aduna intay mas dako nga katuyuan ang atong kinabuhi. Ang kinabuhing dayon lahi sa kinabuhi nga atong nailhan karon. Story time. Sa panahon sa Middle Ages, daghang mga scholars ug mga theologians ang naghisgot og nagdebate mahitungod sa kalag ug sa pagkabanhaw sa lawas. Dili kini tungod kay naghuna-huna sila, nagduha-duha sila sa pagtuo, kundi tungod kay gusto nila nga mas masabtan ang misteryo nga gipadayag sa Dios. Ilang gisusi ang mga sinulat sa Biblia, ang mga pagtulunan usab sa mga church fathers. Usa sa mga pangutana mao nga unsa may mahitabo taon sa kalag, talis kamatayon ug sa pagkabanhaw. Gipatinaw sa simbahan nga ang kalag magpadayon sa paglungtad human sa kamatayon samtang naghulat sa pagkabanhaw. Ang mga bantugang theologians sama ni St. Thomas Aquinas misulat og daghang pagpasabot mahitungod niini. Gigamit nila ang philosophy aron mas klaro nga masabtan ang pagtuo. Apan ilang giila ug timan-an ni nato nga adunay mga bahin sa misteryo sa Ginoo nga dili nato hingpit nga masabtan sa tawhanon nga panghuna-huna. Ang maong mga debate kaniadto nakatabang sa simbahan sa pagpatinaw sa iyang pagtulunan mahitungod sa kinabuhing dayon. Ug hangtod karon ang pagtuo sa pagkabanhaw nagpabilin nga usa sa sentral nga kamatuoran sa Kristiyanong pagtuo. Children of God, mga anak sa Dios, ang ebanghelyo usa ka dakong pahinumdom nga ang kamatayon dili katapusan apan agianan ngadto sa bag-ong kinabuhi. Ug kini nga paglaom mao ang naghatag kusog sa mga sumusunod ni Kristo sa tanan nga panahon. Ayaw ibutang ang inyong tibuok paglaom sa mga butang nga mulabay lang. Pangita una ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita
gikan dinhi sa Radio Veritas Asia Hindi Service sa Indore, India. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano